Hey guys, ikaw nagahang prinsesa. Jahay ka nila nak. Reklamo lagi siya guys kay daghang kuno sa bawal sa ulang kuno sa pagtambok. Nanap na ang doktor kay gamay-gamay ang kaon nasa mo. Dili. Ingon siya, pwede ka magsigig kaon-kaon pero gagmay-gagmay ra di ka mapulog ka ng busog jud kay ka kay manang makuha lang imuhang kuan dya. Diyan na guys ang isda nga kuan. Dya piniritong flying fish. Good morning, ako na po ni guys, si Ruby Provinciana. Magkuan ko guys. Mag-ani ko na ni sa hang okra kay magsabaw ko Bisaya. Masubakan og piniritong isda. Diyan butangan og talbo sa kamuti guys. Diyan na guys ag isda. Ag isda nga ipriton jahang gi sabaw. So sobrang isda ni guys. Ana sang gisabaw. Diyan butangan nato ni og dahon sa kamuti, sibuyas, malunggay. So healthy na kadto ni isda guys. Wala guys, among sabaw nga healthy kadto. Kanang sa kabuk isda na kamera man tulo diya parisan og buwad diya kaso lang si Crystal bawal mas buwad guys. Ning sunod ay ko ni Maricel dari sa babaw guys sa kanang manukan. One dang exercise na guys na ngason. Sagasa ko musunod na. Oh. Oh, ngihi na pod. Yeah guys, sumunit yung itlog guys ah. Nasa na punit na. Ups! Di ara pod guys. Di po dag taga usaw taga kuhag tayo. Sa na ni mong tae. Nungagon. Nungagon. So yan. So di sila kita sila sigbin. Kita mo sigbin? Oh. Modi ay. Modi ay na oh. Kita di mo sigbin di ay. Oh, isa ganun liyo. Dili na sila basta na ilang makita no. Dili kuan sa ilang pananaw. Dili na sila. Yan na, dahil po na siya mga anak ko, nagutong-utong. Oo. Wala po mga anak. Ala, utong! Utong, dali! Yung itlog oh. Oh. Ano guys, nakakuha na ko og. Adaghan ka itong hinog to ah, babaw. Pangkaon na naman sa langgam. Okay guys, kay kuan, nagdamig mais. Kaya maglubo mig mais. Ulit ako guys kay mahaw. A few moments later. Palit guys, munggus. Munggus, ja milk. Ja kay may madali-dali guys kaning sardinas, kaning corn beef. So kani mga baon ni Crystal. Baon kani jang baon ni
So wala sa chichirya guys ha, kay bawal ang chichirya. So di man ni chichirya kay mga bread pan raman ni. So kaning pasikan doon guys, mag merinda na mo ni. Napihang. Nja ipalita po kong tuyo ug suka kay ug mag wala lagi mi kanang magluto-luto. Madon naman na ima kuan. So man yang gipabalit guys. Nja salamat kadyo sa kuan kanang nag-share. Udong. Diya kani guys, udong pares ni sa sardinas. So ano nang ipares-pares guys sa sardinas para tipid. Diya, yung favorite kay Skytrick nga na Kani ako cheese. favorite ko do. Ako kani yung favorite guys. Chips Magic. Thank you so much Sir Mike. So Kindi gani. kindi nga butter okay ra na. Then happy nga din. Happy nga green peas. Asa ag medicine? Yung pipe ko na. Pa ito sige nga ni. Diyang lotion. Kaya wala na siya lotion. Gracer. Quit ka dyo. Shampoo. Tawas pas ilok. Diya. Sabon nga. Ariel. Na siya mga siya. Diya, Colgate. Salamat ka dyo, Sir Mike. Diyang sabon ni Crystal guys. Kay Kojik man ah. Then Ibang tambal na to. Diya, kuan guys, kanang pantin nga palmulid. So, mora na guys. Pero nipalit na ko guys, og bangus, og kanang malipay jud mo ngayon ani. hindi pa yung makaingana. Malipay jud mo mga papel, notebook. Ano malipay lagi ka? Mawala akong stress sa school ako na palit ko ngayon ani. May stress mo kasi eskwela. Siyempre, na-stress mo jud ang school lang. Wala ba yung kailangan ipamalit? Mara ba na? Kay na naman ko Hala, ang mga bulpin nga, mahala man to, 300 man to kakapin akong ipamalit. na ako na dito. Kuwasa ka, dali. Natoy gipalit guys nga kanang bulpin nga tag 60 kapin, ginuo ko rong mahala. Og band paper, og kuan, long band paper. Mahal jud ko na yung bulpin. Panagsara ko makapalit og ingunani kay mahal kay ni mo nang ampingan jud nga dili mahulog. Manay jumpingan jud ko ninja guys. Malipay mga inani god, mga band paper. Happy na kayo siya. So manay jang kalipay. Mara na diyang kalipay nga mga gamit sa mga eskwelahan. Pastel. Ngano ni palit mga eraser nga Wala na ko eraser kay katong na. unsa ma-erase na siya nga bulpin man? Dili. O sa may mo i-erase? Lapis, katong mag-drawing ko. Slogan, poster. Okay, mahilig na siya mag-drawing guys. Diya. Kuan. Parang nakadaogag-drawing sa una no. Dili, grade 7 pa man. Second ba ba? Pero cooking jud ka. Okay, mag-drawing. Tanan. Pero dili master. Diya ang imong pang beauty contest wala man ka mag-apil-apil. Apil og beauty contest oy kay daghang makuha nimo nga para sa mga beauty contest na kung may na bisa pa ni premium sa una gali na kay premium. Wala nakapait og bugas. Nakasalvar gid na to ang akuan. Naipista diri guys, nakasalba din sa mong kwanto guys ni apil sa kanta nasa jay pila to 2,000. Na imong beauty patong 2.5 po, palit po sa akong bugas human. survive na jud ka sa una tanak. Karon di naman ka mo apil. Stress na lagi ko. Ngayon mo lang nanibaguhan ako mo atubang og tawo. Lagi na ng pandemic ba? Murag na Na kausab na. Hindi na pa rin sa una. ayo ko usab uy nganong usab man ka nga kagwapa Siyempre. nimo. Katong pandemic na ano ba ako nagpuyo kong balay. Saan mo na ako na. Balik na lagi Bye. na po. Nagmag-college na ka? Wala na, college na, di na ka pwede mag-apil-apil. Sana oy, di mo na mawala good. So happy na kayo sila guys kaya nakapang malit mi ana. Thank you so much Sir Mike. Happy na kayo si Cristel. Guys, mali pag-abot na mo ni Cristel dyan na nag-ambon. Dyan murag alas
4:30 na dyan. Magdali lagi ko guys, kaya na lagi nagpatugtog. So, mupli lang ko sang cellphone, huwag ka nang mapatay lang patugtog dadto. Mag-shout out ko. Shout out dali ko Ma'am Linda Madison, Ma'am Dick Jean Asopardi, Ma'am Lisa Bucar Tagha, Ma'am Jeannie Dinoy sa Panabo, Davao City. Hi ko sa mga taga Davao. Mers and Family, pareho lang po ko subscribe sa Mers and Family. Glyceria Aureo. So, salamat kazo Ma'am Glyceria sa imong pag-comment nga laban lang dyan Ruby. So, laban lang dyan ko sa among pamilya. So, medyo nagibot, laban lang dyan ko. Ma'am Paspano, shout out. Ma'am Irmerlinda Alpanti. So, dyan ining comment gabi nga kanang mutanawli ko na sila words sa Will Shark karong 31. So, kang message lang siya sa messenger kay rong matagbo sinahadad to. Ma'am Lucy Heather, hello ma'am. Ma'am Jessica Opina, Milodina Dihusi. Thank you. Shout out po ni Pat Larry. Thank you. Aloha Bisaya Pilipinas, si Sis Ansan Tagaliti. Hi ko nimo. Salamat na ikaadyo sa tanan nga imong kanang kaadyo namong tanan sa imong kabuutan. Shout out Grace Tumon, Jessica Opina, Ma'am Ivy Agyas from Dapitan, Ma'am Merasol Busyo, hello. Charities Love. So, thank you Charities Love. Nisa G Family. Shout out. Shout out day ko sa El Campesino TV. Palihog lang po kung subscribe sa isang channel guys. Ay bisita sa isang channel. Pasensya na sa na masuwat. Salamat kay kajo ni Sir Noel Dominguez. Shout out ko nimo. Agnes Macua, Ma'am Rizalina Lupis, Ma'am Merlinda Kadiraw, Ma'am Hunita Labunog. Hello, shout out. Shout out po ni Ma'am Ipnia Chavez. Salamat kadyo Ma'am Ipnia sa imong mga i-share na mo. Salamat. Ma'am Eileen Ligutan, salamat. Ma'am Leonisa Ayup, salamat ma'am. Ma'am Evelyn Kaga, Mimi Flores, Ma'am Arlene Wilson, salamat kay Dijo ni Zamawa nga naa dun sa permi mo comment sa mga video. Ma'am Idina Kanyete, si Ma'am Idina po, salamat kadyo ni ma'am. Si Ma'am Lordy Saladin, salamat kadyo ninjong kanan dyan. Kani si Kuan kanang Atilin. So ning comment ni siya guys nga magpaludra jud ko siya para lang kuno nga mo tan-aw sa mga video. Salamat kay nabasa jud na ni sa ganiha. Salamat kadyo nimo Atilin. Sa amping kanunay. Sir Marcelo Katsanyari, silo ko diya sa mga taga-Tagbilaran. Ma'am Chiri Ulrich. Hello ma'am. Ma'am Carmelita Cabrisos. So, ang sinuwatan guys, kanang ako ba din nagsuwat ga? Hindi ako na pwede makabasa. Shout out Ma'am Bilma Mikabalo. Ma'am Pilisa Taghap, salamat. Jigado Ma'am Pilisa Taghap na juga always dyan. Ma'am Rebecca Inaldo. Ma'am Shanil. Ma'am Catherine Kuray, salamat din nimo. Murag taga mo ama din ni taga Alicia. Ma'am Catherine Kuray, na dyan na siya mo comment mo heart, salamat. Ma'am Leonie Tones, salamat. Ma'am Lina Buka, shout out. Ma'am Ima Narciso, Ma'am Esther Dasila. Shout out ko ni Sis Mi Mags Family Adventure. Taga Maribok na siya guys, pero nasa diri sa Cebu. Nainay Aping bada. Shout out. Ma'am Gingging Putot. Hello ma'am. Salamat. Ma'am Nita Kusun. Ma'am Juliet Tisado. Salamat po ni shout out po ko ni Ate Rakil. Shout out Marisa Esparas Vlog.
Sis Mona Burki, salamat po kadyo. Sis kanang wala man ta mag-chat-chat kay murag busy pud kadyo ka sa una. Sige mig chat-chat na nini dya karong busy pud si dya, busy pud ko. Dya salamat kadyo. Shout out Ma'am Delia Rinigado. Salamat kadyo ni Ma'am. Ma'am P Birano Israel. Salamat kadyo ni Ma'am P Birano Israel. Ja, shout out day ko ni Ma'am Rimilin Humuwad Abrion, taga Oslob. So wani pang butang inahaog ka ng mga asa mong dapita kay wa man ko na kay bawog asa mong dapita basta kadtong mga ning comment mo rayang gikuan ja. Salamat day kadto nitong tanan ja. Shout out day ko ni KitKat from Canada. Ja, salamat kadto nimo nga ni message bud siya nga busy lagi kuno pud si Jan ja. Mag-chika ra kuno mi pohon. Salamat ga amping dia si sa imong pamilya na sa Canada. Si Salome Ramo napod na sila sa Canada og si Sis Marita Ramo pero taga Corelia na sila guys pero aron na sila kabuutan. Salamat kadto ninyo sa always jud na amo na mo permi na nagampo. Ma'am Crystal Me Pulo, salamat kadto ni Ma'am. Ja, salamat ay kadto ni Ma'am Alilin Bertudaso Anko Ginis. So taga-ubay ni siya guys pero naa siya karon sa Burganis Iceland. So sa amping diha Ma'am Isis Alilin, salamat kadto day sa imong pag message na ho. Ma'am Mayit Libres Ayop Cartooniros, shout out day ko. Salamat kadyo ja. Shout out ni kuan nga ng Bernice and Lumusad Family. Kuan ni guys from Sikihor. Salamat kay kadyo. Bernice and Lumusad Family. Shout out ko sa from Sikihor. Ja, salamat kay kadyo kay nag-message din ni kanina. Ja, salamat din ni Ma'am Berna Mendoza. Salamat kadto ni Ma'am kay naa jud si gina ko Ma'am nagtan-aw sa mga video. Salamat kadto jud tanan nga walang subaybay din ang mga video. Ja, gisang gigamit kay Jits Mendoza. Ang iyang gigamit nga account. Ja, moro to iyang nakuan guys kanang sinsa na pud sa wa na kanang mention or wala masuwat. Basta kay bawo na mo matay kadyo my love so kanang nadia sa Manila katong tagida lagi sa bahay si Ate Rhyme, si Ate si Bira og si Sally. Ja, shout out ko nila diha tanan. Ja, shout out ko diha sa mga nakailan na diha sa Mandaluyong. Salamat ninyong tanan. So guys, maro to ahang na kuan go na shout out kay Domingo lagi. Ja, happy Sunday natong tanan. Ja, nagdali-dali lagi ko guys kay naalagi tugtog dari kay naalagi kalingawan lagi dari kay hapit na lagi ang pista. Basin guys, nagkapista dari murag wa ko kay kuan kanang balik ni ko Manila kay nanawag din nas nanay kahapon nga kanang wala jud ko nilain nga mupuli ako ra man jud kuno unsa mo lagi guys. Si ang bana okay ra man pud ni ja kay ra man pud ni ja nga timanon si Cristel. Pero pasalamat jud ko sa Ginoo nga kuan kanang timing pud ko nga nakauli ko ning atos Cristel kay ning tug-an siya guys pagka ugma nas buntag ning tug-an siya nga ning kaon di siya og kanang spaghetti sa eskwelahan. Nja plus ni kaon pa sa cake nga murag 3 days lang ang gibutang sa rip. Basig nakakaon na pud sa bakterya mo tong nisuka na pud siya. Basta itan ti guys makakaon ng mga dili mo kuan sa ti mo musuka dira si Jan. Nja manang gipamalitan na dahan og mga tambal para sa sakit ug mosakit. Nja mahuman na pud tong ijang antibiotic para sa UTI. So okay na siya. Si Cristel guys, yung mani ang gipalit kaniya dito sa lungsod. Salamat kay kadto sa sponsor na ni mga sinina nga itang gipalit. Salamat kadto nimo. Na palit ti jagidahang mga tambal o kaning palit sa ingani kay nagdi mo siya gama. Ako metallic paper ako niyo. Ja, kuan kanang lalagi sila sa sajaw. Ja, nang bibi na guys, gwapa kadto purya buyag. Nya, see you next vlog guys kay hindi na ko ano sa murag naulian na siya guys kay naning ambong-ambong na kay sige na siya nakakutanan og kanang kamunggay hindi sa nakita ng paano ilaban
Naka-plastic ko inong po di Ako guys. naman kung gisukuan, Iso ko di na guys. Naka-plastic kinuunin sa kanang plastic. Diya, arang mahala din nga ning t-shirt di ay. Diya guys, mo to ang video karon adlawan. Diya salamat kadyo sa nag-share og blessing, nakapalit ni og baon ni Crystal sa eskwelahan. Pero guys, Wignisin. ang video plus Palit wignisin. mga kuan ni Crystal guys kanang medicine yung mga importante ni diyang gamit sa school. Napalit na mo ya. Salamat din kadto sa nag-share blessing nga naman napalit ang isang mga kinahanglan. Kaya nang problema din mi ganiha guys kay wala sila nakapalit og kuan. Ja, mo to guys among video karon adlaw. Ja sa tawag kani Ate Ansan sa Manila kay crush na ba kani ja. Hansan? Ay san? Ay si Auntie Ansan og si Tita Sheila. Sa Tita Sheila. Shout out inyo mga Na Tita Sheila. itagwaps. Tita Sheila, Tita Kitkat, Tita Marita, Tita Ramu, daghang kayo sa tita guys. Mga tita sa Bohol, Tita Florami, Miss na ni Crystal. Okay. Oh no! Biyaan na Yung po. ate laban eh. Akong gi-arbor na taon. Biyaan na po din na sa guys. Kaya okay naman kakangabidyan ka na. Okay naman. Ato naman ako po Manila balik. Inquire ko guys kung kuha o ticket ka ng makabarato ra. Yeah guys, see you next vlog. I love you. Gamping pang tanan. Bye! Love you.